90.7 DZFE-FM, The Master's Touch. Sa Santiago City, Isabela, sa 1143 DZMR-AM, Missions Radio. Legazpi City, Albay, CARE 104.3 Dewey FM. Sa Quezon, Palawan, 106.3 DZRK-FM, Radio Kapitbisig. Sa Tacloban City, 97.5 DYFE-FM, unang tugon ng pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS-AM, the sweet voice of salvation. Up 987 DYFR-FM, life-changing. Sa Cagayan de Oro City, 103.3 The New J DXJL-FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS-AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR-FM, Radio Gandingan. Sa Coronadal City, 1062 DXKI-AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE-AM, the Good News Radio. Makakapakinig din sa mga online streams at sa mga mobile apps. Ito ang mga himpilan ng Far East Broadcasting Company Philippines sa ika-78 taong pagsasahimpapawid. Naghahatid ng mensahe ng kapayapaan ni Kristo hanggang marinig ng lahat. DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1160 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Este el DXAS FEBC, de ustedes Radio Comunidad, ta serví para conectar gobierno, privado y mga miyembro del comunidad. DXAS 1116, de ustedes Radio Comunidad. Mga usapang pampamilya at mga usapin ng tamang pagpapasya. Abay, sasaan ka pa? E di siyempre, dito ka na makinig sa Family Matters. Isang mapagpalang umaga po mga kapatid at mga kaagapay. Good morning po sa ating lahat. Ito po ang programang Family Matters. Ako po si Kuya Jerry. Samahan niyo ako sa isang oras na kwentuhang pang-pamilya. Ayan mga kapatid, mga parikoy, mangutana ko nimo. Unsa man gyud ang tinuod nga sukdanan sa usa ka malampuson nga lalaki? At makita nga kada adlaw nagkugita sa gawas. Biyahe dinhi, trabaho didto. Sige tagpaningkamot nga matukod og nindot nga balay alang sa atong pamilya. Mga parikoy, normal na siya. Kay kitagod ang haligi. Pan parikoy, kabantay ka, daghang lalaki karon ang nagmalampuson sa pagtukod og nindot nga balay. No, sa iyahang kusina, sa iyahang atop, no, iyang balay. Pan ang relasyon o paglaom sa sulod, nagkaguba o nagkabugnaw. Nga naman, kay sige tagpugi sa gawas, kapan nakalimot ta sa atong tinuod nga tahas o obligasyon sa sulod. Mao na parikoy karong muntaga sa atong #Monday edition sa Family Matters, atong hihimayon ang usa ka kamatuoran. Ang tinuod nga kusog sa usa ka lalaki
o amahan wala sa gahi sa iyang muscle sa gibag-on sa iyang pitaka, kundili anaa sa unsa siya kahumok muluhod ug mugunit sa kamot sa iyang asawa ug anak aron iampo sila. Mao na ang mga parikoy, ayaw og balhin og istasyon. Mga parikoy, kadyot lang mag-istoryahanay ta. Dungan ta og atong simintohon ang atong panimalay. Unsay simintohon? Ang atong relasyon sa matag usa. Kaya naman ito ang Family Matters sa 1116, your community radio. Mao na parikoy, once again, maayong buntag, no? Magandang oras sa inyong lahat mga parikoy. Hapit na ang Father's Day. Kabantay ka, hapit na jud. Kaya karon we are diving deep into a concept that flips the traditional pyramid of power upside down. Kaya naman pag-usapan natin ang tinuod nga papel natong mga lalaki sa sulod sa atong panimalay. Once again, welcome sa new episodes na usab diri sa Family Matters #Monday Edition. Ang adlaw diin kitang mga lalaki mag-istoryahanay. Dili lang sa agi sa paningkamot, kundi agi sa atong responsibilidad sa pamilya. Solo man ta karon kabuntagon mga kabrad sa atong studio apan lingkon gihapon ang atong panag-uban karon kay uban sa tabang sa pulong sa Dios. Usa ka advance, no? Happy Father's Day sa tanang mga amahan, mga single dad, mga brad nato diha nga nagbarog karon sa nagkalalahi nga haligi diha sa panimalay, diha sa Zamboanga Peninsula, sa Sulu Archipelago o sa atong Facebook page nga kutob nga naglantaw karon, no? Mapagpalang Lunes sa ating lahat. Kaya naman sa lahat ng mga nakikinig ngayon, no? Mong ginadasig, no? Sali po kayo sa ating kwentuhan. Mag-text sa 0916-296-6625 o mag-comment sa ating Facebook page. I-click nyo lang ang 1116 DXAS, your community radio. Ayan. So karong kabuntagon mga kapatid, mga Monday, no? Mga kabrad, mga parikoy, no? Aduna kitay upat kabahin nga atong hisgutan may tungod sa ang lalaki isip haligi sa panimalay. Unsa man gid ay ang mga lalaki? Mauna nga ato ang hisgutan karon. Una mga Monday, mauni nga unahan yun ang pag-ampo kaysa trabaho. Dili daw tan ang mo trabaho atong laruhon. Pero una sa tanan, before ta mo adto sa atong nagalalain nga mga trabahoon, no, nag-ingon diri nga aton yung unahon ang pag-ampo or kaning gitawag nga put prayer before work, no? Mga Monday, kitang mga lalaki ipadako ta sa tilingban nga do na tay gitawag nga provider mindset. Diba? Mao yun na nga itong una-una. Ang mga lalaki isip liber diya sa panimalay. Natay panguna-una nga kita joy mo barog, no? Provider yun ta. Dili ta magpaulahi, di ta magpaiwit, no? Kinahanglan kita ang provider. Sukad pa nga gamay pa ta, giinat ta sa atong mga parents, sa atong mga katigulangan. Yung ta nga di yun ni kalimtan ni mo dungha nga ikaw jud mo barog diya sa imuhang panimalay. Apod mga kaisuna na to, mga amigo na to, mga friends na to, mga parikoy, kinahanglan jud nga magkugita aron na ay kaugmaon ang atong pamilya. Ikaw na parikoy. Dako ka na nga dungog. Mao nga sayop kaayo sa buntag kung sa na atong ginahimo, no? Ang uban ka nato, no, nagbiyahe na sa ngit pa, nagbiyahe na ta sa kadalanan sa ato ang mga sakinan. Ang uban sayo kay muadto sa opisina. No, ang uban pod nagpasingot na sa ilahang mga garden, unsa pay ginatanom sa basakan, ang uban naa diya sa construction site, no? Ito nang ginasaluduhan. Pero kabantay baka parikoy, ang tinuod lang nga tungod sa kabisado na nato sa atong trabaho, unsa man ang kasagarang unang mahitabo, inigmata nato sa buntag. Mao nay panguna. Unsay atong kasagarang himuon, inigmata nato sa buntag. No, ang uban nato ang inigmako nato sa atong higdaanan, atong ipusot ng ulan, atong habol. Dayon, ito din ta sa atong banyo, no? Gunit sa yawi din sa motor, iniguman. Kanya padagan din ta sa atong sakyanan, padulong ta sa atong trabaho. Parikoy, nakalimutan nga ang atong pamilya
wala lang nagkinahanglan og pagkaon baya diha sa lamisa. Nagkinahanglan sila og panalangin gikan sa Dios. Mao na bitaw parikoy sa atong unang atong isgutan karon nga unahon gyud na atong pag-ampo, una ang atong mga trabaho. Kung atong tanawon bitaw sa Biblia, no? Ang kasaysayan sa mga bantugang amahan nga nasulat diha, kinsa man na ang mga bantugang amahan? No? Si Abraham, si Isaac ug si Jacob, ang ilang ginahimo kaniadto sa dili pa sila magtukod og balay, no? Before sila maghimog balay, no? Sa dili pa sila no magdaghan sa ilahang mga baka kay kaniadto mga hayop ra man jud ang ilahang ginapadaghan ug sa ilahang pagpadaghan sa ilang kabtangan. Pero una ato before to nila himuon, no, ilang himuon jud nga moduol sila sa Ginoo ug moampo una sa tanan before sila mo trabaho. O sa Bisaya pa modigamo sa lawom nga pinulungan, no? Kay ang ilang himuon moampo ug musimba sila sa Ginoo. Sa lain pa mga parikoy mao kini nga giuna nila ang espiritual nga pundasyon. No, tinuod na nindot kaayo mao na nga back to basic kita unsa man ang atuang tan-awon jud no. Sa tinuod sa Bible mao jud ni ang ginahimo sa mga katigulangan ang atuang mga una jud nga mga kanunuan. Mao na nga parikoy kahibalo ko nga lisod jud kaayo i-balanse ang oras tinuod jud na no. Meet jud ta ana aminado ta kalisod jud i-balanse ang oras. Usahay makadawat nagpawag sa trabaho samtang nagkaon pa ta bisan na ata sa atong lamisa no basta na emergency no tawagan ta basta related sa atong trabaho no kaganita sutoy din ta kay importante kayo yan man ikini parikoy tulay kini no? Nga pagdahin og saktong oras bisag duha o tulo lang ka minuto ining mata nimo no kayaw una gunit og cellphone di ba kasagaran sa tuwa mao gyud ni ang kasagaran himuon nato no mugunit dito sa atong cellphone no ang imong buhaton iampo una ang imong asawa nga natulog pa sa imong tupad ug ang imong mga anak kung imong isulti sa Ginoo ano imong prayer no Ginoo ikaw ang tag-iya niining adlaw mabangi ko sa akong trabaho karon ana mangayo ka guide sa Ginoo ba kay ikaw man ang leader ikaw man ang lalaki mao na nga ikaw jud ang munguna diha sa mga pag-ampo diha sa imong panimalay. Itaw mga parikoy no, karong panahon na daghang lalaki karon nga nagmalampuson sa pagtukod og nindot nga balay. Daghang kayo mga successful nga mga lalaki diha sa panimalay, mga leader. Apan timan naapoy nahitabo nga ang sulod sa balay guba. Anong guba man? Bihap sa success. Anong guba? Kay walay presensya sa Dios. No, nindot man ang imong balay pero biminti lang lalis, biminti lang away. No, wala ang gugma, wala ang pakigdait, wala ang kalinaw. Mauna ang guba ang balay diha sa imuhang realidad nga kahimtang. Wala ang presensya sa Ginoo, no? Ang tinuod nga haligi sa panimalay parikoy, dili lang pigtukod og bongbong, portahan, top kung unsa pa man diha makita sa imuhang balay, kundi siya ang unang muluhod sa sulod aron protektahan ang pamilya pinaagi sa pag-ampo. Una nga importante yun ning pag-ampo diha sa panimalay. Ayaw jud kalimti parikoy na una sa tanan jud ana jong prayer mao importante no. Mangutana ko nimo parikoy kung naminaw ka karon no. Nga samtang nagbiyahe man ka kung unsa imong ginahimo karon na baka nga nagtan-aw nini sa imong cellphone sa FB live karon no mao na yung pangutana unsa man ang imong diskarte karon dili ka makalimot sa pag-ampo taliwala sa pambisi or diha sa imong dagan sa imong kinabuhi mo nang i-share karon unsa man ang imong diskarte o unsa imong buhaton aron masingit nimo ang imong prayers diha sa imong pamilya o diha sa imong panimalay pwede mo na i-text dire sa atong numero nga 0916-296-6625 o pwede din mo i-comment sa ating FB page kay naka-live man ta karon. Pwede kang mag-comment diha sa ato ang pinaagi sa comment section mga parikoy. Ikaduha, mao kini ang pagpaubos
sa Ginoo. Importante labaw sa tanan parikoy, dili gyud ta magpataas ato ang kaugalingon kanunay. Ipaubos kanunay ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Ano man kay kining humility before God mao ni ang pinaka nindot nga atong himuon sa tanan, no? Kay kasagaran na God kitang mga lalaki kanunay tang garbo, no? Garbo kita, proud kita kay ito ang gilid ang atong pamilya gihatag nato ang tanan para sa atong pamilya. Gipadako nato or gisupply nato ang gikinahanglan, no? Parikoy, bisa mingon ka nga isog ko, gahi ko, o pandili ta magpakita og pahuyangan. Ano ato ang kasagaran yun. Pero para sa katilingban, mga parikoy, ang lalaki nga maghilak o muangkon nga napildi siya, giisip ni huyang, hindi kasagaran yun judgment sa palibot. Na mamanang kita, maingon yun tang, kailangan magpakita o paghumok sa po ang kagulingon, kailangan makita yun kanila nga kita. No? Sugan ko. Kaya kung magpakita tag huyang, nagpasabot na nga pildihan na para sa tua. No, dili ka na igsuon or parikoy ang buot pasabot diha. No. Mga parikoy mao nga bisag nagdugo na ang atong kasing sa daghang mga problema nga moabot sa atong panimalay. Daghang tag mga utang, no, kinsa may walay utang diha, no. Makarelate jud ta diha, no. Diha sa atong panimalay mga parikoy na adyoy mga utang, na apo yung mga krisis diha sa atong relasyon sa tuang pamilya. Diha sa kaminyoon kung bago mong kasal, no, parikoy timan ina nga naa dyan na, no, ang kabalaka o gagmaon sa mga anak naapon na siya parikoy, pero timan ikini magpabilintang magkahiyom ano man kay miingon ta nga Ginoo ikaw ang bahala niining tanan. Mao na ang pinakaimportante sa tanan. Mao na nga magpaubos yuta sa atong kaugalingon. Luyo sa mga problema, luyo sa mga success, nanginahanglan ta og Ginoo sa atong kinabuhi. Tanara god ang Biblia ison. Ingon diha nga ang kamatuoran nag-ingon, ang tinuod nga kusog sa usa ka amahan ug lalaki dili makita sa gahi sa iyang panit o sa isog sa iyang tinanawan, kundi makita kini kung unsa siya kahumok muluhod tubangan sa Ginoo ug miingon or muangkon ta kani atong isulti kanunay sa Ginoo. Ginoo, tao lang ko ug dili nako kaya kung ora maunay dapat natong pilitok kanunay diha atubangan sa Ginoo. Nagpasabot nga nagpaubos ka sa imong kagalingon. Mao na parikoy ang pagpaubos sa Ginoo, nagpasabot nga giilani mo nga siya ang mas labaw nga leader kaysa kanimo. Kiman ina parikoy. Dili kini kahuyangan ha, parikoy. Kini mao ang gitawag nga spiritual authority. Ang lalaki nga kahibalo mosunod sa Dios, mausab ang lalaki nga adunay kahadlok ug daling respetuhon sa iyang asawa ug mga anak. Iman ina parikoy. Mapitan na nga sa tinuod lang mga parikoy, no. Tuna koy nailhan nga usa ka driver ba kaniadto. No, before siya nga musakay sa iyahang sakyanan, no, inigunit niya sa iyahang manubela before niya paandaron ang makina sa iyahang sakyanan, no, muhunong una jud siya og mangayo siya giya sa Ginoo ug muampo siya uban ang iyahang pamilya. Ang iya yung pagkampo nga proteksyon sa iyang pamilya ug sa iyahang biyahe. Abi nimo parikoy kanang matanga sa pagpaubos, naghatag og emosyonal nga seguridad sa pamilya tungod kay nahibal-an sa asawa ug mga anak nga ang ilang haligi nakasandig sa mas dakong haligi. Kinsa man ang mas dakong haligi, walay lain natong gihisgutan diya ang atong Ginoong Hesus. Una kung ikaw parikoy ingana po ang imong kahimtang sama sa akong gisgutan ganina sa akong usa ka higala kaniadto, so, himuon ko nimo sa imong kinabuhi. Dili lang kanako kundi kanatong tanan nga mga lalaki nga maoy leader diha sa panimalay. Mao kana parikoy ang duha kanato nga gisgutan karon. So bago natin ipagpatuloy ang ating diskusyon sa part 2 mga parikoy, mag-break muna tayo sandali at pakinggan ang Family Matters theme song. Magbabalik po ang Family Matters dito lang sa 1116 DXAS
your community radio. Ang pamilya simula pa man noon, ang Diyos ang nagbuo at nagdisenyo. Sadyang kay ganda at mahalagang pundasyon, tayo ay bahagi ng dakila niyang plano. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan, ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Sa gitna ng pagod at ingay ng mundo, may isang silungan na laging totoo. Hindi man perpekto at minsan hindi nagkakasundo, babalik at babalik pa rin sa'yo. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan, ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Bawat ama, ina at anak, bawat mag-asawa, lolo at lola, Panginoon, sa iyo namin inaalay. Ito ang aming panalangin, kami ay iyong dinggin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan, ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan, ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Panginoon, maghari ka sa bawat pamilya. Panginoon, maghari ka sa aming pamilya. Panginoon, maghari ka sa aming pamilya.
At kayo pa rin ay nakikinig sa 1116 DXAS Radyo Komunidad. Ito po ang programang Family Matters at ako po ang inyong kasama, Kuya Jerry, ang inyong parikoy. Mga parikoy, ang DXAS ay isa sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company at kasapi sa kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang FEBC ay isang non-profit, non-commercial, and donor-based radio station. Dahil sa katapatan ng ating Diyos at sa inyong partnership, tayo ay nagpapatuloy sa paghatid ng mabuting balita ni Kristo. Kaya naman mga parikoy, inanyahan ko po kayong sumali o maging bahagi ng ating radio ministry. Scan po ang QR code ng ating GCash or bank account para ma-acknowledge po namin ang inyong donation. Please send us a message mga kapatid at maraming salamat sa inyong partnership and God bless. Ayan mga kaparikoy, dadako na po tayo sa ating pangatlong punto. Alam mo ba parikoy, ang ating pangatlong punto, ito po ang tinatawag nating pag-alaga sa gisalig sa Ginoo. O kaning pag-atiman ba sa gisalig nato sa Ginoo kanato or kaning caring for God's trust. Mga parikoy, kung atong balikan ang sinugdanan sa kasaysayan dito sa tanaman sa Eden, so wala pa nahulog ang tao sa sala, no? Ang unang sugo gyud sa Dios sa lalaki mao ang tiban ug pagbantay sa tanang butang nga gisalig kaniya. So nagpasabot ka na parikoy nga kini nga kitang mga lalaki gidisenyo isip mga stewards, no? Or mga sinaligan, no? Or mga piniyalan sa Dios. Unsa man ang kalainan sa lalaki nga naningkamot lang og kwarta og lalaki nga tinuod nga nag-alaga sa iyang pamilya. Unsay kalainan diya sa duha parikoy? Ko kayo og kalainan mga parikoy. No, ang lalaki nga nangita lang og kwarta, ambi niya na humana ang iyang obligasyon basta lang mahatag na niya ang pangmatrikula sa iyang anak, no, ang pagpalit og bugas diha sa panimalay, o ang pag-provide og sudan diha sa lamesa. Unya mingon dayon siya parikoy, ayaw ko ninyong samuka na ha, kay gikapoy nako sa akong trabaho. Mao na ang una nga kalainan. Pero ang ikaduha nga kalainan nga ang lalaki nga nagbuhat sa iyahang assignment or tahas sa pag-alaga, no, iyahang gibantayan ang kasing-kasing sa iyang asawa. No, mangutana na siya kanunay sa iyang asawa, "Day, gikapoy ka ba karong adlaw?" Bisan siya pod gikan sa trabaho. Pero aduna siya pang pagumusta. So, unsa may kung matabang da kanimo, mao na ang iyahang pangutana kanunay. So mga parikoy, iyahang gibantayan ang karakter sa iyahang asawa. Kung dili lang sa iyang asawa ang iyahang pagbantay o pag-iya, kung dili sa iyang anak. Ug sa iyang anak pod kanunay niyang i-monitor. Na kanunay niyang pangutan-on nga, "Dong, kumusta man ang imong pag-eskwela?" No? Ana mga parikoy, mao kana ang ginaprotektahan ang iyang panimalay gikan sa daotang impluwensya sa kalibutan. Mabitan na parikoy diri sa ato ang palibot karon, isip lalaki, isip leader diha sa panimalay. Kanunay jud nimong i-monitor ang imong kahimtang sa imong panimalay. Or basig maulahin na lang, no, ang imong pagbahay, nagmata na lang pa so wala nimo dama nga naulahin na lang nga ang imong mga anak diay or ang imong asawa nahilayo na diha sa Ginoo. So dako kaya na og tulubago nato diha sa Ginoo. Hinumdumi parikoy nga ang imong asawa o ang imong anak dili nimo tangan or property ba or panag-iya, no? Sila mga usaman hinulamang mahandi gikan sa Dios. Sila gipiyal ra na siya para nimo. Mao na mga rikoy nga og moabot, no, timan-i nga moabot ang adlaw nga pangutanon ka sa Ginoo, no, kanatong mga lalaki. Pangutanon ta nga kumusta man ang akong gisalig kanimo, kinsa unsa man na ang imong pamilya, no. Pangutanon siya nga gialagaan ba nimo sila o gipasagdan lang nimo samtang busy ka sa imong kaugalingong kalibutan. Kaya na magiusahay nga maningkamot ta pag-ayo para sa ilaha, no. Pero wala na to damha di ay ulahin na ang tanan nga luyos atong pagpaningkamot, no. Nga wala na day nato giapil ang Ginoo para sa atong panimalay. No, kita mga lalaki timan-an jud nato kanunay. Timan
mga parikoy nga ang tinuod nga ligasiya, no, sa atong mabilin sa kalibutan, no? Samtang naapata diri sa kalibutan ha, ang tinuod nga mahimo natong ligasiya, dili ang kadako sa atong balay. Kanang balay mabiyaan ra na baya. Iman ina. Ang kadaghan sa atong handi, sa ato ang salapi, mabiyaan ra na nato. O ang atong pagka famous, no? Kanang ang atong fame, no? Biyaan ra gyapon na nato. Badato man o mapobre, mga parikoy, ato ra gyud na biyaan ang tanan, no? Mabilin ra gyud na diri sa kalibutan. No? Dili ang kadako sa atong balay, kundi dili ang kalidad unsa man. Kalidad sa karakter o kultoo sa atong mga anak. Mao na ang dapat natong itanom o ibilin nato para sa ilaha. Mao na ang parikoy, no? Hima na natong nang ikatulo nga kitang mga lalaki gipyalanta diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. O ang ikaapat mga parikoy, no, mao ni ang atong katapusan og panglas, no? Mao ni ang ikaduhang higayon gikan sa grasya or a second chance through grace. Kabalo ba ka parikoy nga basin samtang naminaw ka nining ato ang programa nining #Monday edition, no, diha sa radyo kung naminaw ka pinaagi sa radyo o nagtan-aw ka diha sa live sa Facebook, no? Or samtang nag-drive ka sa imong tricycle o naglingkod ka sa imong opisina o naa ka diha sa imong panimalay o unsa man ang imong ginahimo karon, no? Kasi naa kay pagmahay ba sa imong kinabuhi diha sa imong kasing-kasing. Kamoingon ka nga Parikoy Jerry, no? Nindot kayo ang imong istorya, imong episode karon. Pero ulahin na ang tanan para nako. Naa ang imong pagmahay sa imong kagalingon. Parikoy, daghan na kayo kog sayop nga nabuhat. So, mo na imong masulti. Pero mao ni timan iparikoy nga nasakitan na nako o ingon po nga nasakitan na nako ang akong asawa pinaagi sa akong bisyo ug ang akong mga anak wala na nagsubay sa saktong dalan tungod sa kulang sa akong pagiya kanila, no? Napuno na ko sa kapakyasan parikoy Jerry. O na parikoy paminawan ni pag-ayo mao kini. Kung doon na may silyo sa atong kagahapon sa kapakyasan, man ini, ang atong Ginoo adunay silyo sa grasya. Kanunay siya naghatag kanatong second chance. Man ina parikoy. Ang Dios nga atong gialagaran dili Dios nga dali ra maghukom. Dili siya mao ang atong Dios sa ikaduhang higayon. Man ina. Dili paulahi ang tanan aron mobalik ka sa imong pwesto. Isip maayong haligi og lalaking leader sa panimalay. Bisag usa pa ka guba ang imong kagahapon timan ni parikoy. Ang grasya sa Dios andam sa pag-ingon, no? Timan ini ang grasya sa Dios andam mo repair ug mo restore sa imong pamilya karong buntaga. Ang imo lang diyang buhaton parikoy nga mangayo kag tabang sa Ginoo. Ingon nimong Ginoo nga Lord, tabangi ko sa ako ang kinabuhi karon. Bag-uha ang dagan kung unsa may naguba karon sa akong pamilya. Parikoy, ayaw tuguti nga ang imong kagahapon maoy mo dikta or magdikta sa imong kagmaon isip lalaki diha sa panimalay or imahan. Ang usa ka tinuod nga lalaki, no, kahibalong mo angkon sa iyang sayop. Labi usahay nga sa kabalo na ta nga sayop ta. Pero maglisod ta sa pag-angkon. Pero dili ka na ang kahuyangon baya. Timan ni dili ka na simbolo sa kahuyangon ang pag-angkon nato sa atong sayop. Mangayo ta og pasaylo sa atong asawa kung nakabuhat ta og mali sa iyaha. Mangayo ta pasaylo sa atong anak kung na may higayon nga kulang ta og pag-atiman sa ilaha, kulang tag atensyon para sa ilaha. Ug mo barog ta pag-usab ban sa tabang sa Ginoo. Mo na parikoy. Mo na karong adlaw mga parikoy, Lunes kaayo. Himo kini nga adlaw sa bag-ong sinugdanan sa imong kinabuhi. Bag-ong adlaw sa sinugdanan diha sa imong panimalay. Mao na ang mga parikoy nga dili kani aksidente nga naminaw kanining ato ang episode karon ining #Monday edition nga ang lalaki isip nga leader diha sa panimalay. Unsa ba yun ang tinuod nga disenyo? Ug ato natong gituki ganina ang upat ka mga punto. Hima ni parikoy nga gihigugma ka sa Ginoo.
Ang Ginoo kanunay nag-invite kanimo. Unsa ba gyud ang tinuod nga disenyo sa tua kaniadto ug hantud karon. Sama sa kinabuhi no kaniadto nga ang mga lalaki gidisenyo gyud nga mahimong sinaligan ug piniyalan diha sa ato ang sa kapanimalay. O na parikoy, iman kini mga kabrad, mga katropa. Samtang naghinapos ang atong diskusyon karong buntaga. Pagsugod ni ining Father's Day week, unsa man ang atong buhaton ni ining tanan. Unsa may atong buhaton? Di sa imong una karon, unsa may imong buhaton? Or unsa man ang imuhang usbon, no? Diha sa imong kinabuhi. Isip lalaki nga leader diha sa panimalay. Aduna kita mga practical nga mga pamaagi nga gusto na kong i-share diha sa timuha nga ang atong kinabuhi no kinahanglan ma-inline diha sa kabubuton sa Ginoo. Dili igo nga moingon ta nga nindot ang topiko ni Kuya Jerry sa Family Matters sa episode karon. Ang hagit kanato mga lalaki karong Lunes mao kini mobarog ta isip tinuod nga lalaki, tinuod nga haligi diha sa atong panimalay. Spawn man ilang kaayo parikoy. Una, sugdi sa gamay nga dapit sa pag-ampo. Mao na ang gikinahanglan. No? Imo jung iampo. Kanang pag-ampo importante kay na sa itong kinabuhi parikoy. No? Iniguli nimo karong udtuha or unsa mang orasa nga mouli ka diha gikan sa imong trabaho dito sa imong panimalay. No, pwede nimo sugdan na ang mga prayers. Kung kaniadto wala ninyo nabatasan ang pag-ampo, ibatasan niyo na kanunay ang mga pag-ampo diha sa imong panimalay. Ikaw ang mulid. Ikaw ang manguna isip lalaki diha sa panimalay. No? Ayaw una dagan diha sa TV o sa imo cellphone. No? Usahay manggod, no? Hindi uli na to sa atong panimalay gikan ta sa trabaho, no? Na atay bit-bit man, no? Nga naman yun na, mga lalaki, magunahuna ta sa mga unsay gikinahanglan sa panimalay. Pero wala ta kabantay nga wala na nato na practice ang mga pag-ampo, no? Pag-ampo importante diha sa atong panimalay, no? Mga parikoy, no? Ayo kalimte jud kanunay ang prayer. Nga sugdi sa pag-ampo tapuka ang imong pamilya, no? Diha sa mga matag tapok ninyo diha sa inyong panimalay kung nakaon man mo, no? Ayaw ninyo kalimti ang mga prayer, no? Bisan sa sulod sa duha lang ka minuto, no? Gunitan nimo ang kamot sa imuhang mga sakop diha sa panimalay before mo matulog, no? Parikoy, ayaw jud wad-a ang pag-ampo. No? Kung kaya nimo mag-drive og dako nga sakyanan, no? O maggunit og bungkat nga martilyo diha sa construction, no, mas kaya nimo ialsa ang imong kamot sa imong pamilya padulong sa Ginoo. Kung unsa makakagahi, unsa man saludo ko sa imong skills parikoy, kung unsa ang imong abilidad. Pero kung kaya man animo, kaya pud siguro nimo moampo. Bisan unsa lang kagamay nga minuto o oras nga paggahin diha sa pagduol sa Ginoo. Mao na parikoy. Ikaduha, parikoy, i-practice ang pagpaubos. Ayaw jud pagpataas kanunay sa imong kaugalingon. Kung doon na kay nabuhat nga sayop sa imong asawa o sa imong mga anak, ayaw tuguti nga ang imong garbo maoy mo pating babaw. Na magiusahay nga ako'y amahan, ako'y lalaki, ako'y leader sa panimalay. Anong ako may mga sorry. No, usahay nga na ato mga linyahan, no? Kitang mga lalaki, no? Mali ang atong pangunahuna ni ana. Anong magpaubos man ko, no? Dili kahinaan sa usa ka lalaki ang magpaubos diha sa panimalay. Ayaw tuguti nga ang imong garbo baoy mo tigbabaw timan ina. Ang tinuod nga lalaki ug amahan kahibalo mo angkon sa sayop sa iyahang nahimo. Kung maingon ka sa imong pamilya, pasaylo ako. Day, pasaylo ako nak, pasaylo ako dong. Parikoy kana nga linya mao kana ang pagpaubos. Imong gisemento pangligasiya diha sa imong panimalay og imong gibalik ang tinuod nga relasyon
diha sa matag usa sa inyong panimalay kung unsa man kaniadto ang nawagtang or na nagubat diha sa inyong sa tagsa kapanimalay. Mao na parikoy, timani ha. Sugdan nimo sa pag-ampo. Ikaduha, sugdan nimo sa pagpaubos sa imong kaugalingon. Mao na parikoy. Ug alang sa akong mga parikoy nga naminaw karon, kung pagdasig kanimo parikoy karong buntaga, paminawa ko pag-ayo. Kabalo ko nga bugat ang responsibilidad sa usa ka amahan o lalaki karong panahon na. Naadyo mga panahon nga mabugtan ta, ililalim ang responsibilidad, no? Usahay makapangutana ka sa imong kagulingon kung sakto ba ang imong ginabuhat. Kabay nga na nga panahon parikoy nga maglibog ka unsay dapat nimong buhaton or sakto ba niya akong gihimo sa pag-lead nako sa ako ang pamilya, no? Kita nga mga lalaki mao na ang atuang una-una usahay makapangutana ta sa atong kagulingon. Usahay bation ta sa kapoy. Adi panahon nga excuse me, gikan ta sa trabaho kapuyon ta, no? Dili lang sa lawas tungod sa biyahe o sa trabaho kundi no, kapoy sa hunahuna og emosyon tungod sa mga kabalaka sa kinabuhi. No? Adi mga panahon niya nga grabe ta ka-drain na kayo. When it comes sa emotional, spiritual ug physical, drain ta dihang tanan. Pero timan ini parikoy nga ang gusto nako nga ipahinumdom kanimo karon parikoy nga wala ka nag-inusara timan ina. Gihigugma ka og ayos sa Ginoo. Timan ina. Wala siya nakalimot sa imong kinabuhi. Kundi kanunay siya nagulat kung nga kanus-a ka mo duol og mangayog tabang sa iyahang mga kamot. Timan ina. Siya kanunay naghulat kanus-a ka mangayo og tabang sa panahon nga ikaw nanginahanglan og tabang sa. Kita manggod mga lalaki parikoy, no? Sama sa kong gisulti ganina, kanunay tanggahi, no? Atong una nga ano mangayo magog tabang nga lalaki man ko. Anong mangayo magog tabang nga di naman kinahanglan nga pangayo magog tabang kay ako man ang lalaki diri sa panimalay. Iman ina parikoy nga bisag kitang mga lalaki diya sa panimalay mawad-an gyapon ta og usog. Mawad-an gyapon tag mga ideya. Mawad-an gyapon tag panghunahuna, no? Kaya man usahay nga mangun ta nga Lord tabangi ko. Mo na mga lalaki nga mingon nga wala siya mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Pero ikaw karon nga naminaw parikoy nga wala pa nimo na nabatasan sa pangayo og tabang sa Ginoo. Dron gidasig ko ikaw nga duol ta sa Ginoo. Eh dili magud ta, no? Nga parehas ni Batman ug Superman manggod nga. Bisan pa si Batman ug Superman, dili man sila, no? Base sa atong nakita sa ilang karakter, dili man sila ingon nga grabe naan nila ang tanan nga power, no? Kundi naapod sila yung mga pahuyang. Nga naapod ang mga lalaki. Dili sa tanang panahon nga pusganta. Dili sa tanang panahon nga naan nato ang kusog. Kundi naay panahon o sa tanang panahon, kanunay nating isulti niya, wala tay mahimo kung wala ang tabang sa Dios. Tinuod. Mao nay dapat natong isulti. No? Timan iparikoy ang Dios nga nagbutang kanimo isip haligi sa imong pamilya. Siya usab ang Dios nga maghatag kanimo og saktong kusog. Timan ina. Diba tinuod man jud na parikoy. Siya ang Dios nato nga naghatag kanato og kusog. Abi nato kaning ato ang ginagamit natong kusog ato alamin. No, mali na nga mga pangunahuna. Ang Ginoo mo ay tinubdan sa atong kusog. Ikaduha kaalam. Siya usab ang tinubdan sa atong kaalam. Timan ina. Unsa man ang imuhang nakabuot karon? Unsa man ang imong estado karon? Maayo ba kag trabaho karon? No, kada adlaw maayo ang imong pangita, maayo ang imong diskarte. Siya ba ang tag-iya niya ng tanan? Siya ang tag-iya sa imong kusog. Siya ang tag-iya sa imong kaalam. Mao na parikoy ang kamatuoran. Mao na parikoy nga pangitaa ang Ginoo sa imong kinabuhi sa matag adlaw. Ayaw kahadlok parikoy nga miingon ka sa imong kinabuhi. Ginoo, no? Dahil mag-usahay nga kapuyon ka, no? Ilang Ginoo ang Lord, gikapoy nako.
no? Umangi ko, Lord, kay tungod sa mga problema, no? Mao na ang angay natong isulti. Tungod kay sa higayon nga kita nga mga lalaki magpaubos ug mosalig kaniya, ang iyang grasya maoy musumpay sa atong kulangon. Naman di panahon nga magkulang pa. Pero ang Ginoo, naagi sa iyang grasya, siya na ang musumpay ni ana. Naagi sa atong mga kakulangon. Siya na yung mutiwas. Ano ang nakanindot sa atong buhi nga Dios? Siya ang mutiwas sa atong mga kakulangon. Mabata na parikoy nga ang tinuod nga kusog sa usa ka lalaki o amahan, wala masukod sa gahi sa iyang muscle o sa kabugaton sa iyang pitaka. Ang isa magsalig ta, dili ko angay mabalaka kay baga pa ang sulod sa akong wallet, no, sa akong pitaka. Daghan pa kong kwarta sa akong bank account, no, di ko angay mabalaka. Pertiman mga parikoy, dili na siya garantiya ba yan? Timan ina. Kaya ang Dios nato, basta siya ang mupanalangin sa imong kinabuhi, siya yun ang nasayod sa tanan. Pero maulang ni timan nga kung sa adlaw nga wala ta nang ginahanglan sa Ginoo, sa kalit lang kuwaon na wala jud tay mahimo. Mao na tinuod parikoy. Nga nga masukod kini kung unsa siya ka kumok muyukbo sa tubangan sa Dios. Kita nga mga lalaki, diha ta masukod kung unsa ta kahumok nga muyukbo diha sa atong buhi nga Dios. Kung unsa siya kaandam nga mubarog alang sa iyang pamilya, mao na nga kinahanglan jud nga nang ngay tagtabang sa Ginoo, i-surrender ang imo mga kabalaka diha sa Ginoo. Karong orasa, karong buntaga, mga parikoy, i-surrender sa Ginoo ang imong kabalaka. Ug sugdi ug usab ang pagtukod sa altar o dapit sa pag-ampo diha sa imong panimalay. No? Kung panimalay nimo parikoy nga nakasandig sa Ginoo, dili gyud maguba ang pundasyon. Ano man, kana man ang presensya sa Ginoo. Kanunay ta mangita sa presensya sa Ginoo. Bisan pagtayugon pag-ayo, no? Miaging mga adlaw, no? Miaging Lunes, di ba? Miagi taglinog, tayog, kuratan jud ta pag-ayo, di ba? Nabalakta asa na ang sunay kaimtang sa atong balay. Kahir ba kay atong balay, no? Balaka ta kay basig ni crack na. Pero parikoy mao to timan sa akong gingon ganina nga kana siya mabiyaan na. Pero ang tinuod nga atong pangandaman jud nga ang kagahi sa pundasyon mao ang ato ang kanang ligasiya nga naa kay connection diya sa Ginoo, no, nga ang tinuod nga pag-connect nato diha sa atong buhi nga Dios. Mao na parikoy nga timan-an nato na nga ang Ginoo jud naa kanunay sa atong kinabuhi. Mao na parikoy nga niining orasa pwede kang uban nako kinaagi sa mga pag-ampo, no. Muhimutag mga pag-ampo para kanimo, no. Mga parikoy, mga kabrad, mga katropa, no. Niining orasa muadto ta sa atong mga panalangin sa matag usa kanato. Daghan tag angay ka karong iampo para sa matag usa. Kung ikaw parikoy naminaw karon, no, sa tanan nga nagbiyahe karon, no, kung naa ka karon anaa sa imong panimalay o bisan asang dapit kamo nga naglingkod o naminaw, kung pwede ninyo piyungon ang inyong mga mata kadyot ug dungan kita nga muduol sa trono sa grasya sa atong Ginoo, mag-ampo kita. Walay imposible timan parikoy. Walay imposible diya sa Ginoo as long as magpaubos ta sa atong kinabuhi. Mag-aampo kita parikoy. Ginoong Hesus, amahan nga gamhanan sa tanan, daghang salamat sa imong pulong ug sa imong presensya. Na among nabati karong buntaga sa sulod niining programa Ginoo sa Family Matters #Monday edition. Karong buntaga Ginoo, among giisa ang imong at among presensya sa tanang mga kalalakihan, mga kabrad Ginoo, mga kalalakihan, mga parikoy ug labi na mga amahan nga nagasubay nga nagapaminaw karon Ginoo niining programa. Ginoo, ikaw ang nakahibalo kung unsa ka bug-at ang ilahang mga gipas-an karong adlaw. Ikaw ang nisayod o Dios. Nakahibalo ka sa kakapoy sa ilang lawas gikan sa trabaho ug sa mga kabalaka sa ilang hunahuna may tungod sa kaugmaon sa ilang pamilya. Ginoong Dios, nangayo kami og pasaylo sa mga higayon nga
nagmagahi kami. Pasayloa kami sa mga higayon nga misalig kami sa among kagulingong kusog, sa among kagulingong diskarte, o sa gibag-on sa amo ang sulod sa pitaka. Og naningkamot kami sa pagdagan o pagpaubos kanimo. Ginoo, pasayloa kami kung unsa may among nabuhat sa among kabisi sa trabaho, sa gawas, kasagdanan namo diay ang amo ang pamilya. Among giduol ya kanimo karon buntaga o Dios nga imuha kaming aubanan og giyahan. Ginoo, niining umaabot o pagsugod niining Father's Day week, among gisurrender kanimo ang among tibuok nga kinabuhi. I-bless o Dios palihog ang matag amahan, ang matag lalaki karon. Patagi sila og bag-ong kusog, kaalam nga gikan sa langit kaisog, nga mobarog dili lang isip taga pangita o kwarta, kundi isip tinuod nga lalaki haligi sa ilang panimalay. Kabangi kami o Dios nga makatukod og silid nga ampuanan sa sulod sa among balay. Kumuha o Dios og tanduga ang among mga kasing-kasing nga makatabang uban sa gugma og presensya ngadto sa among pamilya. Ug alang sa mga parikoy nga naminaw karon nga sila o Dios makabaton og kadasig. Ipabati kanila ang imong grasya nga dili pa ulahi ang tanan ug andam kang mohatag og kaduhang higayon aron ayuhon ug bag-ohon ang ilang pamilya. Salamat Ginoo kay ikaw ang among labaw nga kapitan ug haligi. Protektahi sa matag usa ang ilang panimalay ug ibubo ang imong panalangin sa matag usa kanila kanamong tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Amen. Salamat mga parikoy og sa tanang mga panimalay nga nakasandig sa pag-ampo og sa Ginoo, dili gyud maguba ang pundasyon. Mao na timan iparikoy. Ug bisan pa man diay no sa dili pa ta mag-bye-bye no, ato pong diay greet ang tanang mga nag-birthday karon sa tanang mga lalaki nga naminaw karong buntaga sa #Monday Edition. O sa dili pa ta diay nato kalimtan no, ato pong pasalamatan diay ang atong mga kuya sa atong mga technical team. Salamat po kay Romel Paulino, Rolando Alfonso. At abangan ang susunod na programang Radyo Singkauman kasama si Otto Mubin. Tuwing alas 9:30 ng umaga, Lunes hanggang Sabado, ang Family Matters ay kasama nyo. Kini ang inyong parikoy, nagpahinumdom kanimo ang panimalay nga naay pag-ampo sa Ginoo, dili gayud maguba ang pundasyon. Muli ako ang inyong Pastor Parikoy. Ang Family Matters ay kasama nyo sa pagtataguyod ng pamilyang Pilipino. God bless and bye-bye.